Ang damgo ug ang awb. Managsamang may nagkalain-laing kahulugan sa kinabuhi sa tao. Usahay makalipay, usahay makapag-uol, ug usahay makapasuko. Sutaa ang imong damgo ug ang awb kung unsay kahulugan niini. Alang sa imong kapalaran, uban ni si Tata Abad, ang anak ni kanhing Profesor Amading Abad. Nining tulumanon, Profesor Swami. Maayong adlaw kaninyong tanan nanasad sa atong panghubad sa damgo ug awb. Maayong adlaw! Welcome back sa ato ang programa, Professor Nanasad Swami. manghubad na sad. Manghubad na sa tadaghan kay kag mga damgo. Sus, kay ba mo ka nang magsupot-supot ang mga... Aligre kayo kay nakoy gi kuan karon ba ka-chat karon kay nagpahubad siya og damgo. Ah, Nya nagpahubad pod lain. Ang akong natubag dito Uy. speakers. Nagsupot-supot naman ang mga messages ba. Ayang damgo kasal ang usa bitin. Ingon ko nga yang bitin ang iyang damgo kay gipa ako no yang father-in-law. aha. Ingon ko nangutan ako kanang nabay dugo. Unsay color sa snake pero dito na ko na-send sa katong kasal. Oh my gosh, libog na sila. So, gikasal nga na gidugo. Laingay. Pasensya lang ninyo kay magsupot-supot manggod ang mga kuan ang mga messages ba. Ingana tinuod ingana siya ka busy unya kani bitong kana kang maghisgot mi og kana nga certain topic ana pud manggawas ang daghang ko ano pareha tong akong iuna first nga share lang katong kay Inday Maria Fe. Yeah. Hi today Maria Fe, Miss Lang, Inday Aileen Laga ng Lisa. So, nag-video chat ming upat anya. Malingaw ko ninyo. Oo, nag-video chat ming upat unya niingon si ingon si Inday Maria Fe. Ate, yun sa may meaning. Ate May, yun sa meaning anang natagak ko naa sa inodoro nga daghag hugaw sa tao. Hugaw sa tao na siya na akong gigamit ha. Hugaw na kay si auntie mo, kuan si auntie mo sa usam ni si Wege. He's good naman dyan niya ang kuan. Si auntie Emma. Hi, Silang Auntie Brian, Emma. silang Brian og si Fayette, si Roxanne. So, unsa to? So, Balik ta. nakuan siya kanang natagak siya ba? Natagak daw siya. Natagak siya sa inodoro nga daghag hugaw sa tao. Okay. Unya. Na, mo to nakaman murag maoro to. Iyang damgo. Di ba lingon ko niya nga magbantay kay masakit, Kagasto. makagasto ka na magmasakit ano. Sus, daghan kay mga paliton, mauni, mauna. So, mauni ang iyang damgo. Kanusa maninimo atong man siguro mga pila to ka weeks ana siya nga pagbantay kay masakit makagasto ka. Ingon siya. Sus, bag-o lang jud ko na kaayo. Daghan bag-o lang kung naayo. Daghan jud ko nakagasto jud ko sa hospital. Unya, dugay kay ni sultis Oo. damgo. Kanang mo ni akong giingon ninyo nga kanang tungod sa kabisi ba naay mga damgo nato nga ibaliwa ra jud no. Oo, kung mag dili nato ibaliwa ako nang inon sa akong mga family gani nato mga ikaig-agawan nga ayaw ninyo ibaliwa ang simple nga damgo kay maarong mapreventan ba pananditan mga sakit-sakit di ba? Makahibaw ka nga pag-amping ha nakahibaw kang lain na imong lawas unya ang usa ka adlaw nga pagpahuway makasave kag daghang kwarta kaysa di ba lain na imong lawas na imo yung pugson ba so mo na kuan mo na hinungdan usahay nga
naa na hinuon magkadako na hinuog problema, Makagasto na gyud noon. hinuog dako. Okay? So oo, akong i-share tong damgo sa akong amiga, sa Kathy. Yeah, share na. Oo. Kay nindot magud to nga damgo ba nang Inspiring. oo, kana bitong mo ni akong giingon gi-mention ganini nato sa English nga kana bitong mangayo kag something sa Ginoo, di ba? Oo, naa kay you're asking for something nagaampo jud ka unya wa day ka kahibaw nga gitubag na day ka sa Ginoo pinaagi sa damgo, di ba? So ato ning gi-share sa English episode nga kadto si Ate Kathy daw naa siya kanang malingaw magugugod kaning katong muli ta sa unas probinsya gikan tag Manila kanang dagko nga barko ba. So mao daw na iyahang gisakyan naa siya sa top naa siya sa deck nga area nga kanang hayo kanang sa haruhay ni hangin. Oo na nagdagan samtang nagdagan ang barko na feel niya kita niya ang kanang kalma kaayo ang dagat ba. Wala bawd basta kalma lang kaayo. Unya samtang nagtan-aw siya nagkuan kuno ni pikpik sa iyahang abaga. Unya paglingi niya nakakita siya sa inahan nga naggunit og bata. Oo. So niingon siya nga, "Oy, ini siya nga, can I hold your baby?" Oo. Unya nga gihatag ra kuno pod sa mama. So aning damguhan no wala niya makita ang hitsura sa mama, murag naka-focus jud siya sa baby. Okay. Oo. So gihatag sa mama daw ang baby pagtan-aw niya kay sininyo. Oo. Pagkanito. Sininyo ang bata siya nga sinana siya nga oh my God si Mama Mary di ay to. Oo, so diha niya na-recognize ang kadto ding iyahang nagpakugos niya si Mama Mary di ay to. That's right. Unya kay ba ka naa siya mga pangayo ba nga iya yung sigig usa sa iyang devotion ang pag-pray sa rosary. Mao jud na iyahang sigig ka na nga kuan ba sige og kanang namarayig jud siya taman sa inahan ba. So si baby Jesus ang iyahang nagunitan no unya kanang nigiingnan siya nga kanang you can do it. Murag ingana ba nga pagpikpik na o you can do it na so paglingi niya mo to nga nigunit siya na ay mama nga kuan. Unya tanaw ra pagud ni anang si Manaha, okay? Kalit lang kanang nag-process siya kanang papel para pa-interview sa kuan na padung sa Amerika. Padung sa Amerika. Pagka nindot. Kay ba ka tanan bisan ang tao nga iyahang gitrabahoan nga murag ni try lang ba murag try lang gud. Ana bitaw try lang wa sila magtuo niingon siya nga kiunsa man nimo. Kay sa pag-interview actually murag ang rason niya nga nagpa-interview siya nga mo-work siya as a babysitter. Oo, as a babysitter. So murag gidadaw kuno nila ang bata sa during sa interview. Di siya madakpan man sa interview kay ang bata sige magdagandagan. Sige pud siya gukod. Unya giingon na lang kuno siya nga kanang okay you're approved. Kay tinuod man. Oo. Okay. So mao to nga sa iyahang journey ba hantod karon nagkuantaw na siya kanang devotee. Oo. Sa iyahang journey diri sa Amerika kay ba ka kanang kung wa kay family diri ba ma-homesick ka? Oo. Unya siya rang usa. Okay, katong time makamatay ang kamingaw diri sa Amerika. Tinuod jud. Dili lalim. Di kabayran. Unya kay ba ka ang iyan na pasalamat no nga murabag assurance to niya nga everything will be okay. Oo. That's right. Kay ni ari siya ni decide siya nga Jesus Ginoo ikaw na jud bahala nako wa ko'y pamilya. Magkaunsa-unsa magkasakit-sakit wa ako kiniring mga tawhana ang kanang kuan. Unya this is the funniest story kay Bawka ang iyahang ang couple nga iyang gibantayan nato na gibantayan at that time active sa St. Hedwig Church. Kauban pa nako sa choir. Oo, dito. Oo, ingon siya nga kanang when Katong ni uli. katong Mo katong ni uli. Dito Bohol.
dili to sila. dito. Lain kauban ako pero kakita ka ana. Yung ko ate, bakit ako no ko ate bikinsen tong imuhang kuan. Kana ganing usa nga bata nga tigkulikta. Nga dako kayo taas na. Sus maunay Muna yung gibantayan. iyang gibantayan and that was That's good. oo. Unya kay Boka, tan-aw ra pagud unsa ka maayong Ginoo. Gihatagan siya mga tao nga active po sa church. That's Di ba? right. Active kaayo sila sa church na pinangga kaayo siya. That's Oo. good. So, mao lang na story ba nga damgo nga nindot kay no? Inspiring kaayo ba? Kato sa una no, si daddy basta na ay magdamgo ganing mga ngunana. Mo na gito siya. Sa kagatos ka tao, duha or tulo ang magdamgo og kanang baby Jesus, Mama Mary. Kay kanang kaning mga pangayo nato ba nga kinasing-kasing. Kay kung faithful ta sa ato ang kuan mga panaad, faithful po na sila. Grabe na sila ka-faithful nga ihatag po nila kung sila mga promises ihatag gyud. Oo, nya kay Diba? Boka, mo na iyang giingon kanang tan-aw ba gud tuwing kadtong na-approve ko na katrabaho ko ni abot ko dere. Mura ba gi-prepare siya kay at that time iyang lola nagkasakit, iyang mama. Una imagine na isa nga magunsa man kuwing kung dito ra siya sa Pilipinas ba na daghang nagkasakit sa iyang family. Unsaon man ni namo. Unya nindot no nga kanang kuan so Journey. nindot Yung kaayo journey. iyang kuan. That's good. Kay bisan siya pamilya, kanang intact iyang faith ba? Kanang Nagi-providean jud pud siya. Ang katubang assurance sa iyang damgo nga you can do it. Right. Oo. Unya plus nga gipakita si baby Jesus sa iyang kuan. tagsara jud kay na. Tagsara jud kayo. Sus bulahan ang mga tao nga makakita sa damgo. Tinuod ka. So Yeah, nindot ka. tinuod yun na. So mo nay murag damgo diretso nga gitubag imuhang kuan. Mahug og damgo diretso pero ang thought nga wa siya kakita sa naong ni Mama Mary. Oh. You know what I mean? Oo. Diha naman siya nakailangan. Diyan na siya nakaila pag hinumdum niya nga baby Jesus niya iya hatong mama. Oo. So nakaingon siya si Mama Mary di ay ito. Murag nana ba? Moingon mo kag damgo diretso no nga kanang makakita jud ka sa naong. Kita jud ka niya. May tabo gyud to unsay gisulti. So, direct nga unsay message di na nimo kinahanglang i-interpret pa. That's right. So mao gyud na siya. Kato siya in a way direct to siya pero murag na ay twist ba. So kana ganing murag usay ma-question ang atong faith. Nana ba? Pag ingon niya nga pwede ko sa kuan sa baby. Pag ana niya wa gani mo matter niya kinsa tong inahan. Tinuod. Diba? Oo, ingon siya nga wala ko makakita sa sa mama. Ang ako rang gikuan ang baby. Oo. That's right. So pagkakita niya ni Jesus ni kuan gyud siya nga uy si Mama Mary dayto. Okay. So that's a nindot kina nga damgo. Nya mo share pug ko kay ako bang damgo bag-o lang ni ba. Oo. Itong kuan dito ko og kanang di siya inon kalibunan no pero nagdakog tubo. Abi na kog kawayan. Abi na kog kawayan pero tubo man siya. Tubo is sugar cane. Sugar cane. So abi na ko ba kung lain man gud ang meaning sa damgo ba kung kawayan. Okay. Kaning manggong kawayan sa damgo kuan mo guni siya kanang kawadon ba. Kawadon, sakit, depende sa scenario pero Tinuod ka ang kawayan kung tan-awon ang tanimo ang murag character sa usa ka kawayan kay flexible ba kay na pero lahi na ang makakita kag kawayan nga Taas kanang kaayo. datog kuan pa ba buhi pa oh okay. na may kawayan nga lantay. Oh yeah. Di ba kanang murag humana. lahi na siya lahi na imong pasabot nga nagsway pa lahi po na nagtintog siya pa. buhi pa na. So abi na kog kawayan akong da pero nagsikog dagan nagsikog lakaw ingko lahi man gyud ni. Kung tubo man gyud ni.
Unya naatoy ka ng abi na ko asin. Mm. Ko asin man yun ni. Akong gitilawan tamis man. So dito ko na-confirm gyud ako nga sugar cane gyud to akong da. Oo. Nya karon kay nakakita man kong newspaper. Unya kanang ang headline ba na adjud pinakabasa jud ko Mama Mary will visit the us. Abi na kog us kay wala man siya kuan kanang US raman. Dili man siya nun U nya period S nya period. So mayong kog Mama Mary will visit the US. Ang first na kong basa Mother Mary will visit us. Nakakita man ko sa the. So ang akong basa is Mama Mary will visit the US. Oo. Ang akong kulba no nagsagol sa kalipay. Nya Anong gikulbaan man ka? kulba ko nga excited. Murag kakuan ka nang excited ko kay ana. At the same time, murag kulbaan ko ba nga what if something nga na mahitabo sa Amerika na baroy kagubot. Murag ginana ba? Unya mo intervene si Mama Mary. So mo na akong kuan mo nang pagmata nako ni share jud ko nimo. Kay abi man ako kita lang ba? Kita lang mo ay bisitahon or ako kay ako may nagdamgo. But ang akong basa us so kita. Okay? So mo nang ang ako pag gibasa jud ako tarong Mama Mary will visit the US. Kay dili man pwede the us, di ba? Yeah. Hopefully unsa may imong huna-huna nga kuan. Ampo mo nang magsigitag ampo kay wa man ta kay baw unsay reason nganong mo bisita si Mama Mary. Di ba? Na may We hope nga it would be a positive, Oo, diba? positive A na positive atay kay mga learn nga lesson ba. So kay ang daghan ba siya mga gibisitang dapit lain-lain lugar ang naiyang mga kuang operation, di ba? That's right. So we're hoping nga she's Nindot. gonna do that. Oo, nga nindot ang iyahang ang visit pa. That's right. Bring a lot of conversions padung sa imong tinuod. iyang anak. Mao man That's may right. purpose jud niya nga. Ang atoa ba nga kung panalitan na manggani gubot ang Amerika, unya ma-convert daghan na ma-convert niya dayon matabangan ta ba ni Mama Mary. So mao na purpose niya ba. So what ta kay baw kay nakamatamang ko. Nakamatamang ko. So what we did was just pray every day. Pray unceasingly. Kinsa may laing maka-introduce sa anak nga si Jesus, ang inahan mangyud, di ba? Kay diha go nagikan niya. So kung gusto ta nga moadto ta ni Jesus, kinsa may makakuan nga makapaila-ila nato ang iya man yung inahan. So mao lang na akong i-share sa akong damgo. Nindot kay paminawan sa kadtong damgo bitaw nimo tungod kay mga kuan man ni murag mga medyo kuan man ning atong gi-share. Kato na lang damgo nga ikaw pud mismo nagdamgo ka adto. That was 2012 pagani. Nakita ko bago lang. Oo, di ba? Akong gitanaw Nagdamgo bitaw to. ka sa Globe. Globe. Oo. Ang akong damgo, ako ning gi-post pagka June 14, 2012. Aha. Hindi kita ka-deny ni kay gi-post man jud ni nato sa Facebook. Nya ako ning gi-share no nga nakoy kanang bad dream. Nya ningon ko nga nagdamgo ko sa bata no nya nagtanaw to siya sa nagtanaw siya sa globe. Unya iya tong ang akong makuan jud nga nagsigisag ka ng tanaw sa globe niya iyang panganlan. Panganlan niya Ang panganlan niya ang mga countries? ang mga countries niya while nagtuyok ba. Unya dayon sige siya tuyok natagak man na. Unya naigo iyang tiil. Unya kanang mura ra ko siya gwa. Iyang pag pick up niya kanang naa siya crack. Unya gawas tubig. Ngigal lagi atong damgo ka. Unya kanang ni gawas nga tubig no nya. So na-crack unya ni gawas nga tubig. Unya pag
pag kuan niya kanang matagak na sa unta Aha. niya akong na kuan Murag nasaw nasaw. nako ba Oo. maka-feel jud ko sa tubig maka-feel jud bitaw ko sa tubig niya kanang murag ang akong kulba lain kaayo ba lain jud kayo kay bawo man ko unsay meaning unya pero wa ko sa kumingon nga kuan si Jesus to ang bata si ninyo wala pod basta ang klaro nako nga bata siya Aha. nga mura na sa siya guwa ba pagka kuan sa iyahang tiil na kay naigo man yung tiil niya pagkuha niya kita jugos tubig nagtuto ba Unya. una yung siya crack niya di lang ko kakuan kay ang akong gi kuan ng tanaw ato ba kung asa dapit ang crack Aha. at least makaibaw Murag, ko ba more or less makita ni oo mo asa. makita na ko Asa dapita sa mapa. Yeah. Sa globe o sa globe. oo sa globe niya kanang basta ang ako ang pagkuha na ko kay matagak na sa unta pagkuha na ako naka-feel jud ko sa tubig Oo. o ang nga mito ato niya mo to akong gi-share no that was 2012 Oh, imo tong kay hinumdum ko imo tong gi-share sa grupo nato kay you were asking prayers. ay naingon jud ko nga Atong iampo oo, kasi wa ko maingon nga para mahadlok mo ana ako to gitong i-share karon tabangan kog ampo ba oo. kay kung ako lang makaampo ko pero minindot man gyud ng daghan Of course, prayer warriors, Yeah. diba? so mao to niya pagka 2013 naglinog sa Bohol Tinuod. sa Visayas di ba yung pila to kakuan katong mga simbahan na nangakuan nangaguba unya dayon ang hayan pagka Grabe. November nagsunod ko to tinuod. October na Grabe November bitaw. grabe kay to so naay usa ka kuan katong nagsunod pud ba Oo. ako na kay namumdum ko sa kundamong ko pero di lang ko mo kuan ba nga ganang di ba ana ba murag dili na lang po ko pero nay ni share nga ningon nga proof kay numdum kasi mong damong ko Oo. of course Oo. ningon jud ko of course kay numdum ko syempre grabe itong ampo na to inumdum ka Tinuod. nga ang kuan pa ang unsa na sulti nila sa Bohol nga murag Murag mubuto bomb nga murag naasa bomba nga before nas ilaw before mo shake daw mo before siya maglinog di ba kay naato sa Sagbayan Oo, murag ang kuan ang Sagbayan ba to? ang fault niya ang murag na dasa na adapit sa Sagbayan oo Yeah. dito. Grabe habitaw to no. Kanang katong mga panahon na bang mag-istorya ko nilang mama og si ni papa makaingon sila nga kanang nga sus kung murag katapusan sa kalibutan. mabito to hadlok kay si Dane kun hadlok pud kay Oo. Murag kag maingon nga wa na kay usahay no murag maningkamot ka di makalimot na daw kuno kang nay mga bata diha kay mukuob naman lang daw kuno sila. Grabe ka ito kanang pero tinawa bagud ang imong damgo no kanang gipadamgo ka unsa ka to no unsa kay makaingon may na ka ba maka-crack na crack jud sa imong naamon siguro ko'y murag naamon ko'y gibutang ato nga murag computation ba sa days hinumdum ka wala ko kay ba kung ako niya tong pangitaon basta nato yung murag 18 weeks murag 18 murag inana gani 18 months murag na yung ana nakalimot lang ko pero kuan kanang pero ako gyud ang gi-share naagyo diri ako ning i-share og balik June 14 2012 Oo, nasa to ang website Descendant to Professor Swami. unya dayon nahitabo ang hayan ug ang katong earthquake October tong earthquake unya dayon ang hayan November Grabe so ito na lang iampo tong mga tanang na biktima. that was 2013 pero 2013. wa man gud ta mga hibaw sa kuan gud ang effect sa damgo ba Tinuod. kay numdum katong kuan sa damgo sa ni Joseph katong 7 Sa ka hari, katong sa
pito ka baka, nga tambok. tambok, o Unya, pito ka daot. Oo, So, daot. pito ka tuig. Mm, Di ba? oo. So, limang kag pito ka tuig, nga imuhang damgo. Bag-o lang una nagpaabot kag Yeah. after 7 years. Oo. Abundant ang 7 years. And Mo then, tong nagsigi sila tigom, tigom para andam sa 7 years nga famine. nga kalisod. Oo. Tiaw mo na. Oo. Kanang kay ba no manang maingon ko nga kanang na tubag ba? Na amang di manggod ta atong panahon ron ba di man ta para sa unang karaang panahon nga moingon sila nga duol pa kaay Ginoo nga pwede ra silang makigistorya like di ba? Yeah. Pwede ra silang makigistorya sa Ginoo dali kay sila madungog. Ang kita karon I think too much noise na no sa mga there's a positive sa mga daghang mga technologies nato ron sa kuan pero at the same time kanang wa na tay time ba usahay Wala na. maminaw. Tinuod So mo it's na. only sa katog inigatog lang unta nato ba nga at least relax open That's ang atong right. mind mo kuan mo dawat untag unsay mensahe di ba sa Ginoo para Yeah. nato. Tinuod man na. Unya, kanang, naakoy, kanang, nagdamgo ba? Unya, kuan siya, nagdamgo siya siyang amiga, no? Unya, ningon taon siya nga proof kanang, kaya ako masang gingnan, ko ingnan na ang relative sa katong namatay ni mo nga amiga, na mag-ampo, nga mauni meaning sa imong damgo. Unya, nakuan in town siya na kanang murag na Ubos nahiubos. di man Or yung na murag kanang nahiubos siya in a way kay wa man sila motuo god. Wa sila motuo sa iyang damgo ba. Kaya damgo man god iyang amiga buhi. Nabuhi. Nya ako sa ngingnan ko mo amiga di man to ready. Okay. Basta di lang ko mohisgot gyud tanan no kay kuan pod nga ingon man siya nga dili lang. Basta ang ako ang hubad siyang damgo nga dili man to ready mohang amiga. So murag kalito or kanang ingon sila na ay sakit ana ba. Pero ningon ko niya dili to ready ana ba. Ako sa ngingnan ko aning pamilyaha na ay nasuko. Okay, grabe ang kasuko. Kung dili na masanta ang kasuko, napadyoy mo sunod. wow. Okay. Ingana ka kuan ni Dud jud sa Ni nila. Dod, kay kuan man ka ng duha ka buok namatay na ba naa sa damgo. Nya sa samin nay katulo. Nay katulo ba niya. So ako sang ngingnan ko nga ingna nga angay jud na masanta ng kasuko. Kay nadyoy na suko grabe kaayo ba. So, mo to iyang istoryaan niya wa man daw kuno mo to. Ako singinan ko kibaw ka kanang give yourself a pat on the back, okay? You've done your part. Yeah. Wa naman tayo mahimo. Dili man ta ka kuan, dili man ta ka pugos. Maora man Dili na. yun. Na Iyang gi-explain na, ano ba, yung nga kuan. Mauni, ano ba, dili man mo to, kuan. That's it. Dili man ni pwede nga ato ning ipamugos ang ato ang kuan. Basta ikaw ni try na ka, kausa ka duka, ana katulo, ug di pagyapon ayaw na. You've done dili na ka makuan. Yeah. Nya ako siyang gitagaan og prayer niya sige kuno siya ampo. Ingon siya proof sus inikada ampo na ko proof ang akong blessing. Maguros-uros. Ana siya. Maguros-uros ang iyang kuan ko nga kanang akong gi-share nimo nga kuan prayer the memorary. Bisan pag imo nang iampo pero ang imuhang faith ba questionably di yun na mo effect. Pero kung imong ihatag sa sus mayang blessing lagi oros-oros. So that's it, that's good. So it's okay. Ayaw siwig kuan kanang sakto na. You've done your part. Okay? So mao lang na. Importante grabe na makaingon jud wa ko kahibaw unsa siguro no kikita kay part naman gud nato no part na sa ato ang kinabuhi ba nga murag everyday nga uy nagdamgo to tawaga so lately lang di ba Yeah. okay so ako pong parente nagdamgo
nga nakita jud niya ang among ig-agaw Yes, lungon. naa jud sulod sa lungon. Unya ang pagkadungog kung wa siya kadungog sa ato ang episode nga kadtong nagdamgot ta naghisgot tag kadtong na ay lungon or nadungog ba to niya angan sa among ig-agaw nga akong gimension diha niya ni flashback ang mao pa ni ang iyang damgo was 2 months ago na Mo 3 na mo karon. 3 na this month oo. Unya asa iyang damgo 2 months ago nakita jud niya klaro kaayo niya ang among ig-agaw nga naa sulod sa lungon nga bata ang iyang naong okay so bata ang iyang naong naa sulod sa lungon gihaya daghan pa jud mga tao so murabag Grabe na jud kaayo. grabe kay na unya ang kadto pa jud kuan kuno gipapili daw kuno siya og tulok Tulo ka lungon. lungon Niya ang napilian dili mao. oh. So ako singing na kung kaning damguha no kanang ngilngig patay jud ni. Kanang gusto jud ba? Gusto jud nga patyon niya. Pero kaning imong agaw kanang makuan in town ba to, pero dili para iyaha. Tungod lang kay nilaban siya. Pero karon nga kay bawo naman ta ato nang kuanon og mga ampo. Tinood. Ato ning karon gi-share namo no kamong na mga naminaw kung pwede say a prayer. Kay kinahanglan po na namo. Oo, ang point nga pag-share bitaw namo kay kanang usahay kanang dili na to ibaliwa kay 2 months ago unya tulo ka lungon which is where we're counting for 3 months. That's okay? Unya dili lang kanang tinuod so atong kay baka ang gibuhat nanawag ko niya samok panawag ani nila nangamata sila tanan nanawag ko tungang gabi wa ko mo stop hantod nga maistorya nako among ig-agaw okay so pagkuan pa nako pagpa-aware pa nako ako jud giingnan nga ayaw palihog o gawas sa balay nga kuan ayaw kumpiyansa Be vigilant lang. tanan na kunya apil pag-ampo okay di ka mo gawas sa bahay kung wa di nini mo mga pag-ampo nga imuhang kuanan Nga karon dahil mga nakadungog so maka-offer mo prayer so walay kanang mga ingana lang ba posible mga warning na kay dili man nato kalikayan na man jud mga taong mga daotan jud utok ug kasing-kasing That's right. bisan pa na sa noon di man nato na. madiday ana pero ang point adto nga nung gipadamguta at least ahead di ba na makapangandam ba? makapangandam nga katawa man ka seryoso ko dire Seryoso kay ka? oo I know. Dili kay basta maura na nang kuan ka ng katong damguha ato tong putlon sa atong mga pag-ampo. dito kadot maura na aware na siya aware na tanan atong pag-ampo mao lang na ako dili na tong mga pag-ampo That's okay right. seryoso ka itana sa ato ang hubad ra Apa joy lain ako ning i-share kay kuan nindot na iyahang damgo ba kay daghan makarelate na ko'y lang i-share. Ano siya damgo ni siya bahin sa bitin. Ano siya Professor, please I need you to interpret my dreams. Yun siya nga ang venue kay balay sa akong lola. Dos Andanas yang balay. Sa akong damgo diha daw ko sa ubos og kalit nahangaran ako akong apuhan nga nidikit sa pader kilid sa bintana o gilikusan sa usa ka halas. Taas kayo ang halas, taas kayo ang bitin. Ang gidak-on murag makumkum sa usa ka regular size nga kamot. So regular makumkum ra siya pero taas kaayo kay nilikos gud sa kuan. Oo. Unya rough ang texture sa has o gray ang color. Sa dihang nakalingkawas akong lola kay gidakop sa akong ig-agaw ang has. Ako daw ni gikuha. Gamay ang sa has.
no? Gamay Gamay gihapon na pod. na. Mao na pod na, no. Pakuan-kuan ni paamaw-amaw ni nga bitina ni. Ingana na. Yeah. Paggamay-gamay. Dako gud. Makumkum taas. Makumkum ang lawas taas kaayo. Pero gamay ulo. Gamay o. Imbis nga isira ang baba sa has, pagkuha nako nakanganga kini ug sa makapila kay gayon napaakan ko. Oh, napaakan jud siya. Yeah, unsay pasabot ani prof ngun ko niya asa man ang imong lola karon ug ang imong igagaw. Kanusam ni nimo gidam ako gabi ini or adlawan. Ang balay maubag yun na gihapon sa tinud-anay or gubaon na. Siya adlawan sa akong damgo prof ug naara sa ilang balay akong lola ug igagaw. Silingan ra sila. Made of wood ang balay sa akong lola, plywood ang dingding. Dili man siya gubaon. Ko nangutana ko niya asa ka napaaki sa kamot, sa tiil, unsa man ka minyo, single o taken. Insya sa kamot, particular sa left side nga tudlo. Okay, no? No, nanay ko. Nanay single. specific nga ko. Oh. Meaning, left side nga tudlo. So, dumot yun eh. Kung nag-work ka or estudyante, siya nag-work ko na siya. Okay. Ingon ko niya. Kini mong damgo nagpasabot nga naay nasina sa inyong pamilya. Sa una pa jud ni. Tungod atong kamot nasa tudlo gyud. Kung kinsay murag ihap ba? Ihap sa tudlo ba? Sa una pa jud ng kasuko. Ang kasuko di mabangbang og sa pagsugod pa nimo sa trabaho, nag-wish na ni siya or sila nga di ka mo asenso. Okay? Kung naamang gani yuta imong lola, kinahanglan atiman mo judayon. Kinahanglan atiman mo ni aron way gubot. Mangutana ko, happy ba ka sa imong work? Na ay naglisod-lisod nimo diha. Mga imantayon, mga tanan, mga kasuko, mga kuan, sa mga kuan ana nila, mga di ba nakawala yung buhat sa kinabuhi, sige panghimantay. It's so sad, no? Na yung mga tao laging ingana, no? Crowd mentality ba? Ako sahay kay di ko katuo ba? Kay ako kuan magugugod ka ng marag friendly ka, marag happy ka sa imong work, na mo sahay dili ko katuong na yung ng klaseng tao. That's right. Mabito lang, we cannot please everybody. Bisag unsa pa nato ka maayo, ana gani, libakon gyud ta. Ana bali-balihon tag libak ba? Ito ingon ko niya nga tayon sa imong palibot, niya nako. Ingon siya, oh my God. Kung ano man, naakay na inumduman sa iyang ingon dili lang nako masabot nganong nakahibaw ka ani tanan. Wow. Mo gina yan kuan nga tungod sa imong damgo. Sa damgo ra gyud ta mag-abot. Di ko manghambong ay sus kuan ko kakita ko kuan ana dili. Ug wa kay sulti na kun damgo wa jud koy mahimo. Okay? Wa koy mahibaw-an sa imong kinabuhi. Pero damgo na gani. Nakoy nahinumduman ba ni ingan nag-practice ba na siya something pa kay magduhag-duhag paubad nimo kay basin kunog nag-practice ka dili basin ka nang murabag na kay something imong gi-practice mga tumarag mga ingana ba nga inko dili uy mag-ampo ra mga nina ug na magani giampo simbarag kuan na nag-rosaryo ra na may kay siyempre careful sila pud ba basin og kanang ihukus-pokus ba tinuod na yan sa orman nga mutuon ta Ginoo mutuon tang Jesus, utotang Mama Mary, naman tay abyan. Abyan. So, mo to, ko nga, tungod sa imong damgo. Nga ko niya. Ko sa damgo, ra yun ta mag-abot. Ibo kayang gingon, yung isa nga, I am crying right now. Ko, relax. Nga ako. You can pray while crying and thank God. Kay at least, nakaibaw na ka kung kinsa o unsang klasihang pagkatao ang mga naa sa imong palibot. Okay? Be aware. Be vigilant. Mga dyan na consultin niya. Yan siya, proof, dili na dyan ko happy sa akong work. Gusto ko mangita og lain kay gikapoy na ko sa nature sa akong trabaho. Ug bahin sa yuta sa akong lola, naidaghan. Adto paning buhi pa akong lolo. Gani sa pagkakaroon nagkagubot mi dire.
Ha? Tanawa ra gud. Klaro ka ay na. Di ba ko kailanin niya? Oo. Mo na kabiliban kay Nya Unsa usa may- di wa ko gani- tan-aw sa profile. Oo. Aron mo makaibaw no kung kinsa nang mga nagpahubad nako. Di ba mo ingon ka usahay nga kanang gitubag na nimo si kuan kaning kuan ana ba? Ingko wala pa asa ana siya kaning kuan no kanang iyang i-describe ang picture ba sa profile, di ba? Imong i-describe kay usahay mga Chinese print man ang name. Oo niya. Di man ta kaibaw ana. So iyang ikuan i-open ni Weng ang profile. Isa kanibang kuan ko di man kumutanaw anang profile. Di man jud kumutanaw. Okay. Aron dili ba makuanan og ang ako ang kuan ba bias ba dili mabias ako ang kuan. So di jud kumutanaw. Nya ingon siya nga daghan gusto mo angkon labi na ang mga igsuon sa akong lola. Proof dugay rami nila giilad. Di wa mo magkuan, di wa mo maginusara kami pod giilad pod mi bro di na lang sa taana kay di na nato madas langit. wa ano na eh. Biyaan ra na nato. Okay lang na. Grabe Ewan ko, na, no? Pamilya pagkapait ni mga batasana. Nga na ko, ang greed ba? Ang greed ang gipalabi. Dili na ang respeto sa usag-usal. Magkagigsuon siyang lola. Oo, unya. Di ba? Moto ingon siya nga dili na mo madawat proof nga kaugalingong igsuon sa akong lola mo traidor sa amoa. Luoy kayo akong lola. Yun siya nga salamat kayo nimo tinuod jud imo mga interpretasyon. Haom kaayo tanan. Ako di ko like I said di ko mo take sa credit pero nalipay na lang pug ko ba. Nalipay ta nga at least makatabang ta, maka-open sa ilang mga mata nga maayo kay kanila nya dito gilibak ka, gi-traidor ka, ina na ba? So ampo lang yun ta. Kay di man usa may Ang puro may itong kadaugan sa tanang mga inga ng negative. Yeah. Grabihan ng ihang damgo, no? grabe. Oo. So, mga ingana ba nga, ang ka-amazing na ako ba kay, wa magkakailagod aning mga Wala. tawhana good. Mao gani Oo, kay wa magkakaila ani, wa kakahibaw. that's right. Unsay nahitabo silang mga kinabuhi about mga kuan. Ug na say magpahubad nako, di jud ko mo tan-aw sa mata para wala ba kay syempre na may mo react ana gani nga murag makabantay man ka sa mata. Ako di jud ko mo tan-aw. Maminaw ko. So sunod og manghubad ta sa public ko ana lang kanako pukutan na lang kanako. I-blindfold ko nimo. I-blindfold na lang. Aron mo dunggan na ba? Tinuod na. So wala na sunod na pod. Sunod na pod sus kibaw mo perting daghanap pang mga damgong Daghan nga pa kayo. So Oo. mag-live ta ha mo accept niya mi o mga colors. Na-set up na ba atong Wala kuan? pa. Arong wala pa, okay. Wala pa. So, Relax lang mo kay pasensya. mubalik lagi ta. Dili na may mubiya kay sa una man gud ni biya mi ba pasensya lang mo kay ni biya mi kay syempre nag-nurse ta, mo trabaho ta, ni atiman ta sa atong mga pasyente. Istoryahan mo ako, kini si May, akong gi-push ba kay kakita manggugugug unsa ang imuhang gift good. Bisan pagbalik taron. Matabangan Oo, bisan pagbalik taron kakita ko sa imuhang gift. Labi na katong hitabo nga sa first episode sa Bisaya o sa English pod nga katong nagdamgo ba nga ngipon nga na aksidente sa katong airlines. Malaysian Airlines. Unya, the more ko nga nagsigig push niya kay Baukas niya, first nag-study siya panahi. Iko, uy, Paita. nganong magkuan magkamanahi magka nga na amang kay libro na amang kay ko ano nun nawara po to sige lang good na Bake na sa una sunod po na kung ano gikan sa pagpanahi no nagmalit na po siya daghang klase-klaseng kay mag-bake na po siya gawa sa nursing ha kay siyempre nagkuman itong trabaho ko sa nating pasyente sa una si Andy pamanto pa si Lolo inighuman ato ang point ni Weng ang gustong ta niya inighuman ako trabaho as a nurse ang gusto niya nga manghubad ko damgo niya mo interact kas nga at the same time magkuan og book no ang ihang gihimo sa una, okay, here's the thing. Siyempre, ma-frustrate sad ka ba? Okay, ang ubang tao, kanaganing mas maminaw sa naglisod kuguan na to ba nga, saon pag-reach out. Wa pa man kakita sa atong mentor nga si Richard o si Eric, nga si Raj. Ano ba? Matinod na ang diferensya karon na ajoy dagkong taong na back up nimo. So mo na, so namay ni tabang na to mo na nakanindot sa Ginoo.
Mag-wish ta nga kung ano, mag-wish ta nga mamilyonaryo ta, na. Pero, ang ingon ang Ginoo, ikaw no, sabaan nimo nang kuan, ari ta diri gitagaan ta og tao para tabangan ta. So naay nag-mentor nato karon, nitabang nato anang libro. So at least moingon ba nga i-reach out. Sa una man gud kay murag isura ni kuanon pasabton ni mga tawhana nga naay damgo. Manang usay pod ma-frustrate sagko. Mo to yung ang feeling nga nagkuan gusto na kang manahi. Manahi na lang ko basta nung napay ko. Perti ni mong tahi sa sininang ninyo. Oy, nga Oo, gisuot diba? ni Dodong. Oo, si Bill. May Akong gitahi ang iyahang kuan as ninyo siya pero at least sa sunod bake na sad. Oo na. Yung kamot sa tangga bake tas mura na yun. At But least, anyway, salamat kay ninyong tanan sa Sa sunod na pagpaminaw sa sunod na sad. Ayo-ayo usay mong serious tanan. ta, usahay dili kay sus atakihom sa tani sige tagka-serious ba niya. Inyong mga Iguang damgo. tagdali. Oo, Ang mga damgo samot pa pang mga ninyo. damgo. Di ba madrain ko oy kanang Tinuod, kaning maimo. labi nag kanang abuse niya mga Oo. bata ay sus sakitan kay kuan na kay Tinuod jud, makakita jud ko nimo nga murag kag pwede magpahuway sa ako magnap ko. tinuod gyud. Oo. Tinuod gyud na kay sus dili lalim baya kay na baya tay mga bata pod. Mao na so kuan sad ta mag-joke gamay. Nga na ba? Palingaw lang ba? so, sa sunod na sad, Oo, manghubad na sad tayo salamat sa kayo. kuan, ha? Amping mong tanan. Okay? Amping mo niya ampo. God bless. Ampo Okay, tanan. ampo niya. Labi na before matug. Arong Okay, nindot para ini ka katug na to dili ta urumon aron ni kaugma nindot inyong ipahubad nako. Okay? Basta timan ilang dili ni tagna ato ha kung unsa inyong damgo unsay makita nako mo pod akong isulti ninyo. Salamat sa pagpaminaw. Salamat sa pagpaminaw sa atong mga hubad sa damgo o aom. Sa sunod na sanang aom. Ha? Bye-bye. Bye! Profesor Swami.